Human sa dakong sunog nga migo dito sa Tabuk Canal, Pardo ni atong Domingo, mitubag ang laing dakong sunog karon lang yung hapon sa may Barangay Ermita ning Dakbayan sa Sugbo. Din gibadaban ang kapinsaw sa kagatos ka mga panimay ang hingpit yun nga gilamoy sa kayo. Sa pagkakaroon padayon pa ang investigasyon sa otoridad kung unsa ang hinungdan sa maong sunog. Ani ang report. Ingon ini kaitom sa aso nga gikan sa nagdilaab nga kayo. Nga sayon ra kayo milamoy sa kabalayan. Daw mangtas ang kabangis sa nagdilaab nga kayo. Kung ato makita kini mga residential area o mga Pinoy-anan diri sa Sitio Bato, Barangay Ermita ning Dakbayan sa Sugbo, kamulong gikaon sa kayo no ang ilang mga Pinoy-anan. Sa atong obserbasyon, murag ginama ni sa kasagaran, ginama sa light materials. Nagkapuliki ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection sa paninguha nga mapugnan ang pagkatap sa kayo. Mas paspas ang pagsilaob sa kayo tungod sa hangin. Hagipot ang agianan diin ang mga fire trucks na ngatanggong sa sulod. Nahubsan sila sa tubig apan dili makasibog hinungdan nga gisumpay-sumpay na lang ang mga hose. Lakip sa nakalangan sa mga bumbero ang mga motor nga nakaparking daplin sa dalan. Adto na usay mga naninda daplin sa dalan. Pasado alauna na dawat sa Bureau of Fire Protection ang alarma sa sunog o gipaubos dayon sa General Alarm. Sa pasunang pakisusi sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kayo sa Sitio Bato sa Barangay Ermita. Gibarabarang usa ka katus ka mga balay ang naugdaw. Matud pas mga mulupyo, giingong banta nga nagdula og puspuro ang nakaingon sa sunog. Napil ka sir mo ha? Wag mo'y nadala. Ang nadala ko kuha na TV ra og motor mo may akong siguro safety ang motor pagbalik ko dako nang kayo. Primero jud na sunog ko ang nakakuan sa sunog ang bata ko no nagduwa ko no kanang posporo niya dito sa pom. Wa man sila ni syagit nga sunog ko diha naman sila ni syagit nga wala nakita na sa atubangan ang asog ang kanang kayo. Uban ni John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.